Captain Jack Sparrow. Mamuntag sa inyo tanan. Bay, asa ta karon? Siargao. Padulong kami sa Siargao. So gikan kami sa Cebu pero sila gikan sa Surigao kay nagskwela no? Nagskwela sila. So na kami karon sa Atop sa barko. Di sa barko no? Lancha? Nami sa Atop sa Lancha. Pwede sa minibar. Mao ni ang hari sa beatboxing. Yun, sample be. Ayos! Sige, tambay pag may time. Ayos Tara, mata lang kami sa Siargao. Wala ko plano, basta mo ato ko to kay nindot ang lugar. Ta. Yeah, buddy. Oh, look at that hair flip. Yeah, buddy. Kabug at sabag. Buhay pa siya. Lecho nun. Okay na, amigo. Okay na. Buhay ba yun? Wala man. Dami si Kuan. Si Kaloy. Si Kaloy. Pag-picture sa kami. Dire. Uban sa akong mga bagong amigo. Ay, hindi ma'am. Pati naong. Yes. Kung mo anhi ko mo diri sa Siargao, sakay ko mo tricycle sa terminal para barato 30-35. Kung sa gawas mga tagsyen 100 mahal ka. Better. Makiigot ha? Makaigot sa Pilipino. Tigam lang. Sorry about my name, man. Bantay ha? Eh? Sa GL. Sige, sulot pa more. Para madagan pa. Yes Dong, pagkati sa lalang. Yes, so nanaog na ako sa tricycle. Padulong ko sa homestay hostel kay dito lang ko magstay. Barato lang, medyo dool sa tanan. Pero layo para tawhay. Ang homestay hostel mo na siya ang lugar para sa mga local, sa mga Pilipino. So, nindot. 250 ang bayad. So, may aircon, may free breakfast. So, 250 lang. Barato lang. Si Carson, bata mo. Nay! Nay, ari na ako diri! Kumusta? Kadumdum ka sa ako na, oh. Araw na ilonggo nga. Oh, hilaw. Nahilaw. Ano na Bisayang hilaw? Oh. Nakita ka sa akong mga video. Oo. Oh. Ha, mga gikan? Sa Cebu. Nahidlaw mo ko sa imo, ah. Wala ka nag-chat sa ako na, oh. Sige, so naka-check-in ako sa Moonlight Hostel. O karon sa miyagin na bulan sa katong November na ako diri sa Siargao. So mo kita lang ko sa akong mga friends diri. Di pa sila kabon na ako diri, so mag-surprise lang ko sa ila. Grabe ang agyan diri. Basta may ulan, may baha diri sa Pilipinas kay kusugulan. Na ang agyan. Yun. Sige, so mabalik na lang ko sa Pikas kay grabe ang baha diri. Di ko makaagi. Sir Am? Naano siya. Ay, thank you. I thought, abi na ko, di ka money Isa? pero pila ka pa. Abi na. Sige. So mukaunsa kami sa Caranderia. Wala pa kami nakapanyaga. Unya, muato kami sa dagat. Kau ta? Uy, nibalik na ko.
Magpalit ko, unsay akong paliton? Ikaw bahala, sir. Dili. Asa gaita ganang conserve. Pumpkin, di ba? Pumpkin. Oh, manang permi. Malaki ko na sa pasalubong dako. Ah, okay. Kuya. Pasunod. Karon na dai. Kuya, one rice. Oh, sige, one rice. Banan. Pumpkin, na ako mo pumpkin. Pumpkin. Pumpkin fry. Kang kamat. Unsay mo? Ako, kanila ako. Ano? Pumpkin soup, sir. Oh, soup. Yon, pumpkin. Mao ni akong kaunon permi pag nako diri sa Siargao. Count ta. Yes, so nakakaon na kami sa karinderya. Unya na kami diri sa dagat. Ano yung secret spot? So dili ko masaba kung asa. Pambuntag sa inyo tanan. Kadua ni na adlaw diri sa Siargao. Ug karon mo exchange ko kwarta para makaabang kog motor. Pagkahuman ko magabang og motor sa akong migo na si Otik. Magbisita ko sa mga friends nako diri sa Siargao. Wala, may away diri. Isumbag ang kano. Grabe ba? Tanawon. Isumbag na akong boyfriend. Musta ka dong? Yeah. Ter. Yes. Ako baby dong. Musta? Ito si Kaloy. Jackie. Si Jackie. Batan niya. Gusto ka buwak? Batan niya. Buwak. Cheese. Ganay mo bata dong niya ba? Ha? Ganay baby ya ba? On the way? Ikaw daw na baby ya. Ah, wala pa. Wala pa. Wala. Sige, so nakaabang na ko motor, naka-exchange na ko kwarta. So karon magbisita na ko sa akong mga friends. Pag money ko man diri sa Siargao, ayaw may idlad kay barato ra ang motorcycle. 250 akong bayad sa Miyagi og karon. So, barato lang. So karon magbisita na ko sa akong mga friends. So tara. Bawal din ang parking. Bawal din ang parking. Pwede, oy. Pwede mag-parking, oy. Wala! Basta, Tira, welcome back. naapa ko mo. Buhay pa. Alam picture pa picture ka na. Sabi ko, di na. Video na na. Hello, kumusta? Ikaw buhay pa ka. Thank you. Ay mo nga yan, dong. Well, taga Siargao daw. Sige, budots. Mga lingaw dire. Mani akong barkada diri sa Siargao. No? Hello. Nangiti ko nila, wala sila sa balay. Pero nasi Inday sa dalan. Yes. Nagluto sila, inasal. Wala, lechon. Talong. At talong. Lechon talong. Lechon talong. Yun. Oh na, lechon already. Yes, sige. Yeah. Oh, I know. And you drive lagi. The face is that way. Uy, Carson, that's why I run. Pero kapag ka na ako diri sa Siargao. Wala. Ah, wala? Wala. Ano sa kanya bot? Gahapon. That's why if it's not you, what I'm going to say. Lagi na. It was you.
Ah, Bansay, kalisto ka? Ikaw, kumusta? Sa imong uyab sa sulod? Wala. Uyab? Ah, niwali. Ikaw, sa imong uyab? Wala, buyag nami. Ah, nabulag na? Oo. Dali lang na. Nga naman. Dalaga si Hinday kung may ganan niya. Mga ni diri sa Siargao. Yeah. Anhi mo dire kay. Pero dapat puti daw. Puro lang iya ganahan. Kay para balance, kay ito man kami. Oo. Ay, kay ito. Negra na. Black and white, that's good. Coffee and Conversation. Pero black is beautiful. Too much Yeah. black is charcoal. Saan ni siya? Para sa lumpia. Para sa lumpia? Oo. Ah, ano yung unod? Oo. Anon. Wala na yung Anon. Podots. Ay. Hala, Carson. Magkaton ko magbuhat og lumpia dire. Sila magtudlo. No? Sayo lang daw. Sige, ako ba? Tsaka hugaw akong kamot. Oh, diba? Grabe ni Karami. Mauni ang itsura sa babae diri sa Siargao. Ay, God. No? mga alamat diri. Mga legends ba? Kamatay. What's up? Gahapon pa lang. Mo ba? Oo. Ano po yo? Dito lang sa Moonlight. Oo, Ikaw, asa balay mo? Dito sa Pikas? Matago unya sa ano? Sa ilan ni Nene? nini. Naana mi Lalia. Oh. Ana mi Lalia. Okay, mag-count sila lechon. Ano ba? Oh. Wato ka? Pastila na ka sa Cebu, wala ka nakita. Sige, unya. Happy ka? Sige, bye. Mauna ako. Manaog. Pero unya. Oh, Okay, unya. napalimutan siya. Sige, sige. Bye. Musta? Okay lang. Kaya ra. Ang tamno siya. Oo. Wala kayo trabaho? Waya. Okay lang. Ngayon naman. Very cool. Asa sila ni Kulot? Kulot. Sila ni Kevin? Kulot. He's in Davao. Ni uli? Mm. Di siya mo balik? Maybe this week. Pwede. Basta. Wow, ikaw na to nag-text ako ha? Ako nag-text ni mo. Wa mo ang ingon. So, Tawag ka ta na kay ina. wala ko yung SIM card. Naghulam ko. Kinsa man. Ugma na lang nimo gamiton. Karon. Moabot ang akong migo. Siguro siya ang mag-abang ni mo. Oh, asa man karon? Kaya nag-abang lang ko sa akong hotel. Sa kon. Wa man mo yung tawag ka. Wala ko yung SIM card. Wala ko nagatawag ni mo. Kanon ng utik. Mga hapon. Dino, no? I remember you. Kumusta? You're back. I'm back. When That's you right. came. Gahapon pa lang. Gahapon pa. Hey. Here we have food guys. We have spaghetti and stuff. Kani ang mango float With flies. with flies. So cute. Kamao lagi ka pabili saya. Oh, kabalo man. Taga-asa day ka. Taga US. Di na siya malibak. Di malibak. Dili na Di ko mabaligya. Mabaligya. Mango float. Namingaw na ako sa mango float. May spaghetti. Saan ni siya? You have shrimp? Alam mo, shrimp yan. Saan yung shrimp sa Bisaya? Pasayan. Kasayan. Lamig kaayo, busog na mi. Ako ni ganan ko sa mga Pilipino kay sige sila mag-invite sa amo magkaon. Tan kaayo. Ayos. Si Dino. Last time na nakaanhi ko dire, nakailo ko niya. Siya.
Og second time ko dire, nasa gyapon. Kay tawhay dire. Wala may samok. Wala may corner. Ako ra ang corner dire. Yun. So, cheers. Mango float. Sobra kalami. Sige. Camping. Selfie pag may time.